Halo na tayo guys kasi mainit. No, 'di ba? Dito na sana tayo sa malaking barko guys. Parang hindi man sarado. Sarado siya. Tomorrow ka pa chuto video suru daki kar. Di kinay tomorrow. Chuto mate. Naog na lang ta maturo. Naog na lang tayo guys kasi di man pwede. Hindi siya pwede, sarado siya. Sayang oy. Ano ba? Kita nyo guys? Asa pa? May mga sasakyan. Merong mga sasakyan. Tapos kuan man. Kanang asa ka sila naghayro. Asa ka sila pumasok. Sayang oy. Pasok sana tayo dyan guys. Maganda sa loob dyan. Oh. Dako siyang barko ba? Sayang. Uy, niliko pag gid siya. Palabngon ko ni ma. Dukoy ko. Ni backing noon siya mulabang ko. Sayang uy. Labang tayo guys kini. On siya. Oh. Sana oh. Kita niyo guys. Si Elmar. Elmar ang pangalan. Jannen na. Nung ko doon kung ito ko. Sayang guys, hindi tayo makapasok. Ha? Asok ka. Baka daw trabahante yung mga nasa loob. Umaya shiguto. Staff. Sayang guys. Oh, bye bye. Hindi tayo makapasok. Kasi may pandemic kasi guys. Oy. Puhon na lang may lawas guys kung kuan. Ma-okay. Sana ma-okay na yung panahon natin guys. Para makalaglaag tag bisag asa ba. Kasi meron kasi part na kanang mga kuan go mga tourist spot di sila mag-open kay tungod sa pandemic. Sayang naman. Malaki siya no. Sa sud ato kay kuan nindot kaayo siya. Lang baho sa usay na. Usay na. Ang baho. Bong baklag para gaba. Yung ba sa kuan guys. Sa dagat. Do ya tita no? Ari naftari wa. Nung ka stoga uro de kuko ari no. Ukulong to. Do ya tita. Paano ka sila nakapunta doon? Uyugita? May tao doon guys, siya. Nag-fishing sa tunga ba? Nagdiyon sa kanila pag adto sa tunga. Ay, naggilangoy nila. Wa man say kuan barko. May nagkuan Cho, hinay pa, yukuri. Na. Nagkuan nag-sport ang mga bata. Ano sa to? Baseball? Baseball. Baseball.
club tingali to sa ilang eskwelahan. Oy, lain na lang tag-adto guys. Bukid guys. Punta na naman tayo ng bukid. Nature. Beautiful nature para buyag. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ. Okay. Hello guys, sarado po dito. Ano pa? Eh? Ikang no? Sayang. Ano? Sarado din dito guys. Wala tayong mapuntahan. Sayang uy. Oh, merong buas ka ni pasakyan. Diyan ba? Punta sana tayo. Bye bye. Dito mga flower. Mga flower dito guys. Zanen. Zanen dami. Diking. Minay ka? Ano? Diyan kay sa November, yung mga puno dito, mo yellow siya guys. Nindot kayo. Nasa ikon sa sa English sa Aki Spring. Asa na siya? Tingtugnaw sad ba? Sayang dito guys oh. Dito ah. May mga flower dito. Mga magagandang flower. Maizero Natural Culture Garden. Sarado man. Oh, ipay nam pa. Kuko gatabon kiri no. Huwa. Sarado. Sampo na. King ganda sana dito. No, masarado. Sayang dun sa loob. Yung mga flower pa, iba't ibang flower. Alo, kirina. Dito guys. Dito guys sa sangpa. January, February, March. March. Ito ang mga flower. Kuan siya, ito ang kanang ningki. Kana sa March ing ani daw kuno ang kanindot dinhi mga flower. Kore April? March. Kore kuan siya March to April. to May. Mao ni ang view dinhi. Mao ni ang kanang 6月、7月、8月。 ang kanang view ba mga flower. May Nice kaayo. May 6。May, June, di nakababa. March, April, May, June, July, August. August, mauunta ni ato makita guys, oh, sa August. Ngani nga buwak. Ngani ba? Kani. Koan, gikan sa June, hangtod sa August unta. Ani, nice unta siya oh. Ani, muni ang ilahang view. Man sa kuan sa August, September, October, November. Ana, kay muni siya ang kanang view din he. Lo, nice kayo no, para buyag. May ani sa sod sa kuan, no. Unta no. Wah. Wala man, sarado man ang kuan. Sa December to February, nindot ay ni diri sa kuan guys. Na ay mga yuki-yuki. Ukukuwak yuki gad. Furo kara ukiri naron ni. Na ay snow. Nindot ay ni diri laagan di ay. Pero tugnaw sa tingali no. Ano? Hani unta. Sayang. Nice da ay diri. Kapila naman min nakaanhi ni tiya sad. Pero
Karon pa ko kabaw na adi siya kuan di ay. Pwede makasudin ha ba? Nindot siya. Suya. Oh, sayang. Dira ta guys, oh. Lakaw-lakaw ta din ha ba? Lakad-lakad tayo. Lakad-lakad tayo sana dyan, oh. Chum. Ano? Ano, oh. Nice unta. Wala. Close, man. Yung mga laaganan na to. Kuan. Close, guys. Mata, ano ka pa? Kano video. Putari di. Aruko. Ano. Nani? Koy bit tumitay. Video ni Naruk guys. Hara, dusuro. 大丈夫大丈夫。大丈夫。もう、出るで、もう、kusayだ。いや全然大丈夫よ。大丈夫よ。 Okay lang daw, guys. Ka, buton siya ba? Ako po, ano ka? Kuko, ano ka? Iriro? I-plastic ang kuan, guys. Ang usbot. 山。 Ayam. Sa kuan daw ko na, sa bukid na lang siya kuan, usbot. Aha ka ning narukoy, uy. 手だからね。 Sige ka. Oh, tira mo. O, tira, iko ka. 行こう。 Oh, toilet aro ka mo sirang. なんだろうな。種地。んです。 Saka na po tagbukid. Uy, ukore, uy. Kausbuto natin ngayon ni kay nagdali. Hina ako ko. Nice tiri guys. Makita nimo ang view. Toilet aro ka mo sirang pa. Tingnan natin. Ito yung view ay. Ihisan na ako guys. Ano? Kakuyaw sa ilahang toilet. Kuan man. Nandit sulawm ba? Makita nimo ang kuan. Ang sana ang sa sud ba lang kaayo may ka-dragon dito eh. Tubig sad, maraming patubig. Dito tayo sa sikan nga Otira temple kay sirado man tong daghan buwak, maraming ano bulaklak at saka yung ano yung barko. Dito na lang tayo. May kahiun baya ko, nagkuan ko kay kuan. Hala, hindi to. Punta tayo dun guys, oh. Punta ko dyan ha. Ika muna.
Nindot diri nga view guys. Makita nimo ang dagat, ha? Achikiro ka. Yung view sa Maizuru. Tingnan nyo guys. Saka tayo. Wah. Kita nyo guys. Sa baba sa kuan guys, sa Maizuru. Na ngayon is 12:58. Gutom na, paniudto na nato. Punta tayo sa sa Green Sports Center, yung park guys ba, park siya. Doon tayo kakain, mag-standby. Baka maraming tao doon kasi park siya ba. Dito na tayo sa Green Sports Center. Yung malaking park pa dito banda sa amin. Dito tayo kakain ng lunch with baon. Pan. At tayo? Ito ko naman ko. Maikara. Oh. Gawas ang mga tao ron kahit kuan para buyag init ang panahon. Ang hinaw sa ta para mukaon. Kain muna tayo guys. Diba mag-picnic mag-picnic dito. Sutote araw pa ini pa Marag camping. Pwede ka mag-camping dito. Miyeng? Pwede daw makita. Nasaan siya? Camping ka? Arin. Oo. Marga to. Para atong nag-camping ni guys ba? Ani. Dapat magpa-reserve ka. Ba May nag-camping. Asan to? Pamilya ba nag-camping? Asan to eh? Tawa. Kanay. Gusto kong palitan ng ingana nga tent guys. Kay dali na siya mga pilo-pilo. Pwede namin mag-camping ni Naro. Tag-asa. Koko di papa. Ay, laplapok. Koko hugai. Di swarwa anatan no. Kuan. Dito tayo kain, guys. Ito yung pagkain ni Naruto. Sumitay ramen. Bugnaw nga ramen. Sa akin is is pan, tinapay with peanut butter. Kain tayo.
Tapos na tayong kumain. Let's go. Magkuanta walking. Walking. Let's start. May camping sila dyan, oh. Pahilis ta sa atong kinaon. Pwede ka magluto drag pizza. Magdili ano pwede. Kuan day dirid guys. Maghimo og plato. Maghimo kag plato. Maghimo kag plato mo ani. Hindi. Mga vase. Ano? May nga ni ba? Himo ka. Oh, himo sila kuan oh. Kita nyo guys. Oh, himo siya base tingali. Himo. Lain nilang himo. Na may bakukang bag may baso kore uhashi no ano na papa Habong. Tuwa mo yung mo. pangtungtunganan sa kuan sa chopstick then kani base himo day diri ay mo iyo maulaw man ta tanaw ta takong tagpilan ana mo himo ka duko karaan yung ano electric fan gatubang sa gawas ay dili din ni sa pang pizza guys kuan day ni siya oh dira daw ko nulutoon ang kanang katong ilang gihimo ba pero kuan siya dili siya pwede karon kay di siya pwede na kay kuan man galihan naguba na tingay na doon iluluto yung ginawa nila kuan siya oh dagom na basi mag-uwan na po ako kara may mga lingkuranan dito na dira kay kuan na barbecuehan saka na ta exercise tayo kaya pa guys isnagad sa mga katong ilong ani dito na tayo sa pinakataas Kyokushina meron pala yung duan-duan diri guys oh. Balay-balay. Ada, duduk kan? Duduk. Woi. Ready? Kumai. 落ちたらあかんで、落ちた。ちゃんと持たなあかんで。Kuway. Action tagalisang da. Bugata ba itong lawas, oy.
Papawa? いいね。いいね。 Di siya. Dili siya guys. Asa ta? Doko? Kukurahin? こっち。 Kotse? Kuyawan ako eh. My heart is dug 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 noon. Kuyaw ato guys eh. Konnichiwa. Kuwakata. Lagpot itong spirito ato da. Magsagirit sila guys, o ang bata. Magsagirit siya. Hala. Sagirit siya. Naog na ta. Merong mga may kuan sila guys. Huwag na sila gipanguha. Bunta kaya ng kuha. Mga bata. Ito mo. Mira to. May mga isda ito. Gold. Ah, may mga kuan din. Mga shrimp. Shrimp? Jumbo shrimp, chow? Eh? Ano, ibichigaw ka? Jumbo. 全部エビ、全部エビ、全部エビか。 Mga shrimp. Water lily guys ay. Water lily. May buwak. May bulak, bulak, bulak. May pakondora, cottage. Nice walking jud diri eh. Kung nakay anak guys no. Hindi tagyod kung nay anak puhon may lawas. Natay kuyog-kuyog ba. Di lang kaming duha mo eh naglaag-laag. Puhon may lawas. Naiko ka pa? Ha? Murag scorpion. Saan siya? これの子供やね、このちっちゃいの。 Halo, sugoy na. Tabirero ko no? これはわからん。ガリガリ。 Mura siya lobster di ay. Lobster ka mo. Lobster. Sigaw ka? Kusay ka? Mura siya lobster oh. And we are back. Uwi na tayo guys. Tapos na tayo dito sa park. Punta muna tayo. Daan muna tayo sa ano? Sa drugstore. Tapos uwi na sa bahay. Ano na? 2:27 ng hapon. Oo. Grabe yung laag-laag natin guys. Pero hindi open. Pero at least nakakuanta no? Nakalaag-laag. Oh. Nakalaag-laag ta ba? Pansad ka ng exercise. Pangpasingot. Nakabili na tayo ng ano guys? Ng ticket. 全長がですね、165メーター、幅がですね、21メーターと、中ぐらいの大きさの船となっております。